Bidaw. Labay-labay na ni si Kuan. Very good. Saray mali la, saray mali. Salay mali. Kana. Uy, perfect la. Perfect. Very good. 8/8. Kana. Oh, perfect po. 3/3. Perfect po. Iswa ko la. At sumikit. Ambo tuwa baka ni mangumpya. Nangupi, makuha na yun, namali ka niya. Isa na po ka niya. Mangumpya lagi dahil ni siya. Pero isa na lagi. Ang Pero namali imong gikopya. Namali. Mali pa. Oh. Yun niya. Bright na di ay karon. Ayaw, gamba. Oh! Yang marangunggol. Magbasa na po tala. Kaya magbasa na yung balik kayo itong English. Di magka. Yun niya. Ain raman tong kuan. Blackboard. Ain! Amang-amang na ba? Tingnan, malabayan. Ang blackboard pagkain! Kasabot yung ano, wak ka magkasabot blackboard wak? Kaan ko man siguro ani ulo ani. Wa ba ka makasabot blackboard? Ikaw po duwa kung anong gani ka mo, kung ang kadayon. Gani agi, ligo pa ka diya sa kasilyas. Hindi ka di ay maligo sa bomba. Ano na po la? Pagkikabal kabal din ang gabay. Anong namumila? Siyara daw. Antay baligo ha, tupan din na ako ng imuli og baligo pa mo. Na ay bomba diya sa tungod. Ano ba ito? Ano libod? Na ay tuwalya, di manggod mo magkontrolya, dinahang na na ka may utunod. Maligo gani mag-andam daan. Di kay, kuan mo kay wa mo'y med. Gusildyuhan ko ninyo, na kana, magtunol kong tuwalya. Ako pa'y magluto og inyong mga balon, niya magpanultulog-tulog. Hambasog ko na inyong mga hawak noon na lago ng kaputol. Kraes. Emulos. Adlaw naman doon, naara na pundok na naman laban doon o puno na. Abot, sao na na. Ipalondre la. Laundry. Tag, ang isa ka kilo kay tag G's. Maayo na mag-naimay ko, tabi. Ang 2 kilo, 20. Nag-chat Unya ba ya? na timba nga og basa na. Dili oy. Dili man timbangon nga basa kana nagod sa bukag. Muna ipalondre, dili makuha yan sa nina kay murag una sa ginamos. Pero humot biya kay laundry la. Inanglan pa Daw og ni kay. Del. inanglan og kaupat pa waswas, kaupat pa kusuha di sir butangan. Labaw naghabol la ang imong ipalondre. Lai pa laundry labi. La. Habol ra tag G's. Kasi hindi naman kabuto ko sa kilo. Singkura. Kana adlaw kanang ako gihatag sa inyo nga balon ug di pa mo magbalon kay naa na may kanon balon. Palondre na unta. Grabe po. Nag-chat man sa ko mama ni Wako la, nangumusta. Nangumusta imong mama wa, kumusta raw mga bata unya. Si Inyang kabata na siya ako. maghatag daw siya cellphone. Ako? Oh, Kamusta? mo ipadala ra man daw niya. Ay, Anang ging mami po. Makabalo na kong basa. cellphone. La. Sa motong kabuang. Di La. man. Mo din na makadalag di man biya la. Ang cellphone. Ay, magkadala o ba dayo ng Si cellphone. mama mong gunaghatag di man ikaw. Ala.
Di na masugo lang kay magsige ng Ako email. natawagan si Teresa. Nga ugatan ka ni mo og cellphone, largo ko paglaya sila na lang diri mamuyo. Kaya ako, mag-arkila na kong balay. Oh, wow. Naay cellphone, patay po mo kay wa mamoy kinaon. Dili lagi mamatay. Dahil dili mamatay ka na ay cellphone, pero mag-iyot. Dili kay kung malubat, i-charge mo na. Nga di man juga ka nag-cellphone la. Kaya di man kabalo. Mga tapulan. Ngita pula na. Tapulan ng cellphone. Tanawa ng imo mga igsuon. Pag abot sa eskwelahan, dengkod. Adungan og tik, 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 tik. Hindi, magdala pa rin kong cellphone sa eskwela. Dili Dili ba? ba sila kuini ba? Di mo ko Pag magdala. abot, Ah. isang naay kadugasyon, dili, naay mga butanganan og pisil og tubig, dili pa butangan. Kay pag abot, lingko dahil sa sulod. Oh, naka-charge wag yun. Sigig tik, tik, sigig tik, tik. Ngita, sorry kayong pala sa cellphone. Oh, lagi. Lami lagi ning tubig, butangan ako gilo. Atik. Kanang pisil, ipainom na ako sa inyo. Aron ako na lang isa mabilin. Ito na siya sa vlog yan. Ito ang basa ko eh. Oh, lagi. Ipangayo niya akong pangalan, address, ug number kay Edoy padala. Oh, may cellphone si Wako la. Di na niya Basta, sumbo la. ipapadala ko sa cellphone ra. Ulo. Kwarta ba daw ipadala o cellphone? Di ba? Kwarta. Ipalit ba? Cellphone. Dito. Kasi ipang pili po, dali naman lubat. Ulo. Pilian. Largo pagkadugmok La, kana ila tita Mia, gudla. Bantog. Idula na nila mag-charge. Kaya, dali naman ka na Mo malubat. pa na makadako kuryente la kanang gamiton. Ako ni panlugiton kananing buwan butangan og kuryente ako panlugiton badi na nako magpako ko. Mag-charge bayad. 15. Ang Oras. oras. Ano may bayad sa kuryente? Jis, Roy. 15. 5 ram kaya talaga gani. Hoy, nangadugbok naman ang uling. 5 ram gani talaga. Awa bayad pagsadagi. 5 ram kaya talaga gani sa kauras. Ay, depek. Dito sa Barugo. Mm. Ay, 5, tagdis na magandang mahal ang kuryente. Grabe, Yato ka mo mag-charge sa barabo. grabe po. Kung sa lulay, kanang ginansa. Hoy, charge, yung di mo mamayad. Kaya ang kuryente yung sao naman. Iwang. Pwede man mag-charge. Lay, lagid mo sa una lang tuwa may cellphone la. Ay, Kay mabuhat man gid ninyo yung mga trabaho Ako la din no. mag-cellphone. Mag-cellphone rin si Mapugo siguro kong palit sa cellphone og kanang na ako'y bahin sa aeroplano, sa barko, truck na ako'y mga sakyanan, mga magtawag nilang, oy, Winding, di anang imo bahin. Ako ihulog diri sa Gcash sa Palawan. O kana, ning kamot yung ko anang cellphone kay na, ang yung maghatag. Mora po iandar og na anay maghatag. Katakarag tuplok mo. Yuki. Sa may kapislanan, magsige lang ko, Lord. Mm. Archie. Mura anang tanaw ng mga dula-dula na pa. Di mo ko magdula lang. Magtanaw mo kung Facebook. Na. Hindi ka ko ng Facebook lang. Ano ako? Sa inyo sa unang panahon la kan tunay mga buluhaton, mabuhat gyud. Buhat, oy, magkuhan man, may samo sulti sa mo ginikanan, di man may magkuhan. Kinahanglan pagkabuntag sa'yo og mata, La, mag-email ba ako lang? 3:30. Di! Magkuhan na ka na, magpikpik namin sa buhan, maniligid sa buhan, pikpik-pikpikon. La, dapat alas 4 ka matala, tapos maglungag lang ang gusto. Ay Maglungag katabang. kay, Eskwela sila. Mulungag, alas 4 na may balon sa inyo. Alas 4 na pumunta ba? Balong ko lang. Maulungag. Tugluwi ko lang. Ayaw kay basin. Jim, ang galing Dayon ba yan la kay basin kun tayo maglungag si Wako niya makatulog na pud balik ba. Na man bilaag ta diri. Tunog, basta balay. Nakaingana ba ako sa unawak? Masarap. Nakatulog ko ba niya? Naglungag ko niya, nagluto na ako. Nakatulog man ko balik. Sunog. Sunog kayo ang kuan, ang kanon. Pawabi na kong balay. Ang batlo hakit. Alay, nagluto. Sa akong boarding house na. Nya la. Bandeng,
Ding, Malagi galing di ang ko bato, ganahan. darna. Anang Pandingki. kana siya bright ni siya sa mga kanta nga binuang. Saeng Pero ki. sa kuan wala. Yo mas tara. Pero la mag-ML daw si Wako lang. Anong di ka ganang ML la? Yaoy, yaoy. Ilom sa Wak. Nganong di ka ganang ML? Di ko ganana ng email kay pagsugod daw ng email og imo suguon og imo tawagon dili mo suguon ka di mo La. daw tumukan La, undangan og di ang mahuman. nila makakwarta man la. Parang kuya gunggong Amo lagi is gugong ma kortahan akong sige man pangayo kwarta. Di man magsaba-saba. Unsa di mo saba-saba. Kasi makadaog sila og tournament. O na po nandun sa Pasko. To namin turnoon ko yung imong playoff ginoro na. Ay, namin tournament. Pao na nag-inom, ay pao na nag-urot sa Tanduay. La. Mga nakalula. Di naman mo inom si Lola. Ay, pwede mo na. Mga bunran yung amsa ba ka ng lapad. Para karaste. Ang imong ipong nga tagduwa ka dangaw tanga lagi no La. kamay no na ron La. supi no na. La. Nangatulog sila raste la. Unsa? Ah, siya gilubong la. Si Rusty. Sa sibuli. Dili minteryo. Interior. Ah, interior po Interior dito. di sibuli ba? Ay, o dito. Ding, ang bato, darna. Panding ke. Pagsaing ke. Arga. Naglalis lang gud mo. Pagbasa naman sa English la. Lunes taron la no? Oh, Lunes ta di ba? Lunes, Oh, Martes. dapat kumpletuhon niyo mo ning tibok semana wa ka di ka mo absent. Ah, kato magaling Lunes. Tong Lunes o Biyernes. Ora man na siya kuan siguro gikonsaran sa anghel ba? Nga nagtuon kita siya gabi eh. Dugay siya tulog kay nagtuon di inyo pusmila nga. Mo na ako gusto. Nga bata nga kuan kanang mag kuan study. Amo sa punta sa sunta yung ulo. Bitaw wa. Mulay ako kuan tayo sa iya kay Agi kumagi pinakatay na rin. Winindot big agi si Wako. Patanaw gud mga katiktik wa. kuan. Wala di ka dira. Pero la nindot big agi si Wako kay di ba classmate man akong mama ni Wako. Si Teresa, shout out day kay Teresa sa agi si Teresa la Qatar. Qatar Riyadh. Saudi. Saudi. Classmate man gud nako ang mama ni Wako guys. Pa sa mga nakabalo. Classmate nako ang mama ni Wako. Tapos grade 3 mi ato. In love kay siya sa akong uncle, anak ni Lola. Ano mo to nagkadayon kay ako may sige kuan sila palakas. Nya kanang mama bitaw ni Wako la si Teresa gwapo jud kay gaagi. Nindot siya gaagi siya tigsulat sa mga sa blackboard sa una. Nakuha gid po ni Wako. Kanang pinakatay daw. Science. Be, kay Science. matan-out ang mga katiktik Dili be. mo. Paga tong pinakatay. Bato gud yung gisulat-sulat ng haram sa ballpen. Dili, di man mo. Magilo man to. Tani di ay pinakatay naman eh. Di mo na pinakatay. Bidaw, maski unsa Ay, lang wala na. di pinakatay. Mani agi ni Wako. Ay ayaw lang na kay maulaw ta sa mong score. Oy, 0-0. Bili lang Isa tayo may nagunsa ni ba? Bili lang tayo pakita ang score be. Ambi na be. Ay, bro. Be, morning agi ni Wako guys. Nindot tig agi si Wako. Diba? Ano na siya penmanship. Oh, nice kita na. Wala, oh. Bueno, Oh, ano po do. pangalan ako. Archie De Moral Valenzuela Jr. Muna ito ng pangalan ni Wako. Si Lolo po, lano? Si Lolo nindot kay Agi. Tapos bright po kay si Lolo laban na ka ng mga request nga letter. College mo po siya. Third year college man to. Wapod magkatapos kay pobre po ang ginikanan.
Ay, wala nakaman si Lolo la. Pero ang utok ni Lolo ay grabe. Kalit, dako na good. Third year, kalit na good. Siya ba akong hindi nakakuhan sa umawad kay si Lolo ba eh. Ah, wala. Divide lang. Wala kong human na. Dali magkakamao. Ang siri ko na lang. Ay, sa... Ang siri, naging ako. Ah, sige. Ano yung magpa-picture la? I-upload tamo sa vlog ha. Sunod, mga guys. Hindi na kaya lang sa vlog. Ano yung magpa-picture la? Ikaw lang picture something. Ikaw lang picture kay nag-vlog mo. Be, Ah, Lubusi! Ibar si. Ako diya, mag-okay ka. pabili yung cellphone dahil. Ano na, mamila? So na may bisita. Hi Kai! Hi. Pagwapa pa sila na, pagwapa pa sila. Klase mo sila ng pinay. Pagkatan ko. na. Blinky. Naman may napita. Ikaw na. Sige, dara mo lang. Sige, ito na picture sa mga. Kapil ito wak. Ayaw ko. Sige. 1, 2, 3, smile. Bye. Fights. Salamat. Thank you, ya. Sa may bayan. Tanawa ko na. Dukot maka. Sige. Sige, Kai. Ang kana po diyas kang pindang. Napod. Palitrato po dagan ka ng mga parente ni pindang. Kaya dyan mo yung vlogger. Mauna ka ng tigtanaw sa namo. Mauna siya. Artista nag-ibeka lang. Huh. Artista nga. Taste time. Nag-inom ka no? Gibidli. Pero lagi. Nakainom lang kita, klaro kasi nung... Wak! Papatanahuman, Wak. Ha? Papatanahuman. Hi mga katik-tik, mga itong among vlog. Hinaot ka na lingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. Unsay si Pitpit? Mula kag si Pitpit, pag bata naman, nakita na ko si Pitpit. Nakakuya gunggo. Dapat tinato ko kay... Ang Ang. kabalo ato. Ano nung... Na may usagod sa TikTok ron labang ka ng pabataon ka. Lumilipas ang panahon sabay ng ating gunitan. Ora na. Oh, Munay, kung andi ay na yung mga... Ora ka Pitpit. si Lulu na din kay libat. Isa. Si Lulu pag bata libat. Isa may naghimo. Kay gunggong. So, paano mo to? Palibat gan. Oras, nining mata. Murag nalibat man to siya. Adi ay may ina si Gonggong nga ano nalibat man. Yan ako. Uy, libat oh. Libat mo na si Lulu. Nakatiwa man siguro ka makakita ka din, Pen. Kita ko oy. Tuwa. Inamdam na ka. Tuwa kong edad. Nga na kay madumduman, Wak, to imong edad. Oh. Murag na nakadil. Kadamdam ba di ay na, binuang man ang imo ha. Unsa may porma ni Delpen? Ha? Unsay porma? Drio na anak-anak drio. Nang beray na niyo. Kunot. Oh. Di kugos-kugos, muli ko niya, di mo ka. Oh.